Hugot nga pagbantay sa mga bata ilabi na sa mga tunghaan ipatuman sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kininunod sa pagka-rescue sa upat ka mga babaeng estudyante sa high school, kinsa nasakpan nga nag-drug session dito sa barangay Basak. Ano ang report? Ang responsibilidad sa mga ginikanan mao ang pagsiguro sa kaluwas sa ilang mga anak gikan sa kaalautan. Mao kini ang gipunto ni Mayor Pasradasa nunod sa pagka-rescue sa upat ka mga babaeng minor de edad kinsa mga tinun-an sa high school. Nasakpan sila sulod sa balay nga gituho ang drug den. Kauban ang laing minor de edad nga lalaki ug ang tag-iya nga 35 anyos. Tungod sa pagpangayo og tabang sa mga ginikanan sa Gender and Development sa Barangay Basak, natultulan ang ilang nahimutangan. Nasaksihan sa mga otoridad ang mga paketi sa giduhang shabu. Duha sa upat ka mga bata miangkon nga drug user. Anaa sila sa pag-amuma sa DSWD. Samtang ang 35 anyos nga si Matwil Fernandez nga nakuhaan og napo ka sa sachet sa shabu, gibalhog na sa bilangguan. Ang problema kinahanglang tutukan sa mga barangay official ug mismo sa mga ginikanan, matud sa mayor. Ang kaning mga panghitabo karon sige na yun balik-balik og ingon sa mga ginikanan nga ma-monitor lang nila ilang mga anak. Dili ilang ingon nga gipiyal nila sa eskwelahan, kundi sila mismo i-monitor nila og unsay aktibidades sa ilang mga anak. Hugot nga pagpatuman sa curfew ang himon alang sa mga minoridad. Suma sa mayor nga magamit ang pwersa sa mga junior police pagtan-aw sa kaluwasan sa mga estudyante. Doon na naman yun tayo katong atong junior police. I think this was part sa pag-educate sa ilaha, ang pagtanaw sa ilang mga kaubanan nga mga kabataan. Ato na siyang gitanaw. And also, we created ang Task Force Malasakit to monitor on this also.